Greetings! Ngadto sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Karong bulan sa Hunyo, atong saulugon ang bulan nga gigahin alang sa mga laiko agi og pagsaulog sa Jubilee Year of Hope dinhi sa Sugbo. Gikalipay nato nga adunay ipahigayon nga Jubilee of Hope Awards ang atong simbahan alang sa mga laiko, individual ug mga grupo nga mipakita sa ilang kadasig sa pagpangalagad. Kini sila nagpabilin sa ilang kalig-on sa pagtuo ug paglaom bisan pa man sa mga kakulian ug kalisdanan nga ilang giagian. Daghang salamat sa mga kaparian, mga kura paroko ug ilabi na sa atong mahal nga arsobispo sa Sugbo sa ilang paghatag og bili kanatong mga laiko nga nag-alagad diha sa nagkalain-laing parokya ug dinhi sa Archdiocese. Sa pagkakaron, aduna nay sobra sa 1,000 ka mga individual o grupo nga makadawat og Jubilee of Hope Awards dinha sa nagkalain-laing parokya. Atong gipaabot nga mas daghan pa untang mga parokya dinhi sa Archdiocese of Cebu nga mopahigayon og awards sa mga laiko atol niining tuig sa Jubilee of Hope. Hinaot nga kining maong kasaulugan makadasig og daghan pang mga kaigsuonang laiko sa pagpangalagad aron pagtuman sa misyon nga gibilin ni Kristo dinhi kanato. Congratulations natong tanang mga laiko. Nakadawat og award o wala, padayon kitang malipayon og madasigon nga pagsangyaw sa pagtuo pinaagi sa atong maayong buhat og pangalagad. Mabuhi ang mga laiko sa Sugbo.